pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya. himaya. Hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampiyan. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating, tulad ng puno na galing sa binhi. Wa may mutang si Mary nga nagkamatgon kung unsay iyang reaksyon diyang nahibawan niya nga tuwa niya sa Davao si Yusuf. Bisan kapila magbalik-balik og tawag si Yusuf, apan off ng cellphone ni Mary. Nakamantikod si Lourdes nga murag dunay nagkahasol ni Mary. Nananghid si Yusuf ni Rahim nga mularga na lang siya sa Amerika. Wa mo babag si Rahim. Dali-dali nga nagandam si Yusuf aron makasakay sa alas 11 nga flight. Samtang balik ni Rahim, dunay day sekreto nga gianan nga dili mahibaw-an nga magasud ang iyang mga kauban sa Maugbay. Usa ka tunnel ang gibuhat gikan sa gawas, luyo sa Maugbay nga mogawas sa saog sa kwarto ni Rahim. Tuod man gipahimusla nilang higayon nga wa si Yusuf. Nagsugod sila ka simbol alang sa chemical weapons. Apan may nanuktok ug nag-ilugay sila pagpangandam aron musubol. Igsuon niya ang lahi nga sumpay ni gatong sugilanon. Si Mary o Yusuf. Careful. Careful. Please, ang soldador, Jamon. Magsukol. Dagan mo sa kurom. Dagan. Atapo! Atapo! Kinsa na. Kinsa na. Plihan ako, putan. Kinsa na. Kuya? Hipos ka tanan. Taas o kwarto. Kadiyot lang, Yusuf. Careful. Careful. Dali. Kalit lang sab kang miabot. Miapit lang ko din kuya. Mula larga sa ko karong alas 7 gabi is Manila. Nalang ko ikuhaon sa kong kwarto. Tinuod na gyud.
Mularga ka na sa Amerika? Yes, kuya. Okay. Good luck. Trigger. Pero sa lamit si Yusuf sila. May kauban? Gikanas na ba si Yusuf? Si Rahim. Siya mo'y miabli sa pultahan pag-abot ni Yusuf. Okay. Bye. Nagunsa naman si Yusuf sa Davao. Ibalik man dahil din sa Cebu. So, din lang ko mabalik og Cebu kung may nayon ko klaro sa Amerika. Ang tawag ko mo kung may nayon ko, kuya. Amping, my dear young brother. Assalamualaikum warahmatullah. Salamat, kuya. Ato na ko. Amping, kuya. I will. You too. Jamod, Sahid, gawas na ka mo. Trigger. Bigaw sa sabog balik si Yusuf. Ako na ang bag nga gida. Murag belar sab. Watay mahimo na Yusuf. Pasag di siya. Ang importante si Rahim. Wag yung laing tao nga misuot sila. Okay, bye. Asa na sa kamularga si Yusuf. Labing siguro dili na sa Davao. Asa maka. Dili lagi makontak si sister mo. Sa kakalit sa naitabo. Ngayon na hinuniin ang sitwasyon. Mauwaw na sa ko. Bisan pagpangayo pasaylo niya. Mauwaw na ko. Mauwaw na ko matubang niya. Hindi na tingali kung balik niya sa Pilipinas kung may nayon ko. Dili na tingali. Sigurado ka nga dili ka mo uban? Ani lang sa ako sa bahay, Malordes. Mao bitaw may pauli kog sayo kay naglain ang akong lawas. Ani lang ko din Sige. Oh, yan ang imong maguwang. Oh, lagaw ka ba? Ika Rosa? Miyerkules karon, Sandro. Oo. Sa Redemptorist ka? Oh, sige, adto na ko. Oh. Nagluya ka man.
Naglain ang akong lawas, Manoy. Gikapoy ko. Kumusta ang trabaho? Unsay sitwasyon sa Cebu? Way na puno nga problema sa peace and order sa ato? Dili na mawa ang mga problema ngayon na, Mary. Ang sitwasyon? Kung magluwag-luwag ka, mukalit na sab silaw katake. O pagkadi siguro nga may lain na sa silang plano sa pagkakaroon. Ang pag-execute na likuan. Mao nga wag yung tangtanga ang red alert status. Oh, doon na ko'y balita nimo. Di ba miingon ka man ako nga tuas Yusuf sa Davao? Kay to abitaw sa Davao, Manoy. Nga naman di ay. Mi Paulis Yusuf. Tinuod? Mi Pauli lagi kaniha. So, ni agyo di ay siya sa Cebu. Mi balik na sa Bugawas unya nagdaan na og kumbag. Murag mo biyahe na sab. Wa nasab siya din sa Cebu. Og asa man siya larga, Manoy Sandro. Wa ko mahibaw. Anong nagluha-luha man ang imong mga mata, Mary? Murag doon ako'y trangkaso, Manoy. Gusto man may tragkaso ka? Di ka no. Ngayon mo ko ng agtag, be. Murag Wa man. Di ka maninip. ni asa ilaw ang akong trangkaso. Maong nagluha-luha ko. Sige, ato na ko sa kwarto. Maghigda-higdawan ako. Mary? Aray na ko, Manoy. Ano sa kay problema ni Manghura? Dili ko mutuo nga naglain ang iyang lawas. Doon na gid siya problema. Labaw kang nahibaw. Namakakos akong inahanong sa akong makuwang. Kung imo ning pagsuway na ako, ikaw rin hapon ang pangayuan akong tabang. Aron wag tangon imo ni nako. Nganong imo manggipadayon sa akong duga ng pagbati nga hawang. Karon na lang noon. Lord Jesus, taon-taon na kitang nagkauban. Bisan asa ganing dapita, giubanan ko nimo. O karon imo kong masagdan. Dili ni mao, Lord. Kay sayod ka yun. Sayod ka nga ikaw ang akong gipili. Dihang-diha ko sa nagsanga na akong desisyon. Ibalik na ako ang kamalipayon uban nimo. Og dili uban sa imo gihapong binuhat. Please, dong ka itahon ko. Lupad ang iyong plano. Pila ka oras gikan kami. Tuwan ako sa Manila. Bye, sister mo. Bye, sister mo.
Oh. Ayaw naman paggawas sa Jamod, Sahid. Ani ka mo matog. Naa mga kwarto nga bakante. Pagpili ka mo, asa mo nga kwarto. Kaya ugma ato ipadayon ang kanister para butanganan sa kemikal. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pag muna kong suga. Iliw na kong gawas. Mingaw. Wa tao. Patug na ko. Ipaliw lang niya kong trangkas pultahan, Malordes. Mula ka na ko. O, ana, Natuog na kas, Mary? ambot lang. Sige, kuliliw ka diyot. Kay mikang nga og gamay ang pultahan sa kwarto. Liliw na ko. Oh. Naghapa siya nga dinupa ang duha ka kamot og nagilak ka. Ma, Pila na kaadlaw nga mao kanay akong nakita niya, Sandro. Pila na kaadlaw nga kung dili gani siya magluhod, dinupa ang kamot ug maghilak. Maghapa ka na nga dinupa ang duha ka kamot nga maghilak sud sa iyang kwarto. so may problema sa kumanghon. Hawa ko mangutana niya. Ipasagdan ko lang siya. Busa sorry ka dili ko makatubag niya ng imong pangutana. Pasagdan nato siya. Sige, arin ako. Ay, dali rang nihugo si Mary. أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nadagan dia foods, my dear brothers. Mga dilata, coffee, etc. etc. After sa ato kaon, balik na sad ta sa kanister para sa chemical weapon. Balion na ako ning daan nga simpag. Ilisan ako bago. Ako kang suwayan og tan-aw, no? Kung doon na bay daghang text messages.
Kadakan sa mga message nga wala na ako mabasa. Salamat, Jesus. Nagiligon mo na ako. Walay ko'y daw para na ako kung mabasahan man ako ang message ni Yusuf. Text ni Yusuf. Basahon ako. I'm sorry, Sister Moon. Sorry gid sa tanan. Naka-decide ko nga mapalayo sa Cebu. Tingali, dili na ko mabalik diha. I'm sorry. Ni apelain. Dili gyud ka makontak. Ako lang nag-text. Ularga ko sa Manila. For Manila, kung madali og process. Mularga dahil ko sa California. Lord Jesus. Nanuman. Nanuman. Kaya mong isipin, kaya mong gawin. Isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Tulad ng Unsa magyud ang tinuod nga gibati sa madre. Malabyan ka niya kining tanan. Unsay nagpaabot ni Yusuf sa Amerika. Igsuon, sundalan kanunay ang uban pamagasumpay nining lahi na nga sugilanon. Si Mary o Yusuf. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Algin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Akilo Sesam, og laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. sa sarili.